Chief Investigator sa Cordova Police Station gipusil patay. Padayong gila sa kapulisan kung kinsa ang duha kawa mailhing mga suspitsado nga luwan sa motorsiklo nga mao'y responsable sa krimen. Blanco pa karon ang kapulisan sa posibleng motibo sa krimen. Si Luan Mayrondinas sa report. Bakanti na ang buhatan sa Chief Investigator sa Cordova Police Station nga si Police Master Sergeant Elizar Llanes human kini gipusil patay alas 6 kagabi. Bugtong sapatos na lang niya ang nahabilin human gikuha sa iyang asawa ang iyang mga gamit. Matod ni Police Corporal Richie Abaw, investigador sa Cordova Police Station, nga nananghid pa ang biktima nga mugawas kadali kay manihapon. Apan nakadawat na lang og tawag ang Cordova Police nga may lalaking gipusil sa Sitio Calandos, Barangay Poblasyon. Pag human sa buto-buto, nanggawa sila, mao na nakitaan nga nanay nagbuyod nga lawas daplin sa karsada, motor nga natumba. Pero naapoy nakakita uban katong wala nanagan, ilang account nga nagmotor kuno ang nagtira niya, nagpusil, riding in tandem. Nagsunod niya, ma'am. Patay diha-diha si Llanes human mahiagom og mga samad pinusilan sa nagkadiyang bahin sa iyang lawas. Dining dapita gikatahong nahagba ang biktima human kini gipusil sa duha ka wa mailhing mga lalaki luwan sa motorsiklo. Gani may lama pa sa dugo sa biktima dinhi sa gutter sa karsada. 2014 unang nadestino sa Cordova Police Station si Llanes. Sulod sa pipila ka tuig siyang nagsilbi isip sakop sa Intelligence Unit o Drug Enforcement Unit hangtod nga nahimo siyang Chief Intel Officer. Sa kasamtangan, siya na ang Chief Investigator sa Cordova Police Station. Sa pagkakaroon, blanco pa ang Cordova Police Station sa posibleng motibo sa krimen. Amo pang subayon, amo pang kayon katuyang cellphone, amo tanawon og nabi siya threat. So far sa amo adre sa police station wala pa say ginasulti namo about ana. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mayrondinas, Balitang Bisdak.